Unsa man ni, sir? No naman ko diri, di man ko pulis, sir. Mao gani, no. Ubani ko diri kay na usahay man ko naay mga bugoy ba. Danganan ko, di ko kagukod. May nang naa ka kay aron makaalalay ka sa kuha. Manakop ka, sir, manakop og kuan motor. Wa may mga hagi diri kay bukid naman ni utan naman dalang gamay kayo. Naay mga agi diri, kasagaran mga agi diri mga hubog, mga way respeto. Mo nang nako ready karon. Ah, ubani ko ha. Oh, may problema na, sir. Dili na sa kanya tubangan li. Okay, di ba? Dito na babaw. Eh, basta diri na. Babaw lagi ba kay lisod? Sakay na ba? Babaw lagi ba kay lisod kay dalan ba? Sakay na. Lakot. Bawa. Babaw lagi ba? Sakay na ba? Sakay. Harap sakay ha. Katumba ta ikaw gyud kuan. Ala ka. Ngunit ya. Pagdali ba? Ulat ba? Na, tanawa. Sakay, sakay ba? Eh, bro. Tumba ka ba? Wak. Awa na, boss. Kasi Ay, katumba ba? sige, harang-harang na be. Kinsa man mo? Kabalo mong naglisod me, magharang-harang mo. Tagasa mo. Ako mo niya ba kay mo agi mi. Hawa na bili mo. Wa ka kaila kinsa me? Amot, wa ko kailag kinsa mo. Asa man mo? Mama dito ko rin asa mo. Taga dire me. Taga diri. Amo aning dalan. Wa. Ha? Wa may checkpoint dire kay bukid man ni. Barabli mo niya kay mamalit mi resource. Hubog ka ga drive, bawal na ha. Hoy, sultihan di ka og kawatan ka, wala ko'y hatag nimo, wa ko'y kwarta. Hubog ka ga drive, kabalo jud kang bawal na. Kabalo ka na. Walay ko magnaamo dire. Wala na dire sa mga kay bukid na walay mga checkpoint dire. Hawa mo na sige tangatang na. Samok. Awa mo. Mutubag-tubag pa yun ka. Kanang babae kinsa man na imo pa yun ang gidamay-damay. Okay labot ana chicks na nako. Chicks na nako. Kinsa man ka dai? Uyab ko niya. Oh, tanawa. Kinadem ko. Love you. Labi ko. Oo, tanawa. Ano ba? Kay Uyab na ko na. Resource ba? Kay lami pa kay Labot. inom. Wa mo'y mga uyab. Damn. Ano ni dai? Ayaw kwa na kay amo ana. Ha, amo man Asa ha. man mo? Hubog na kay mo, mamalit pa yun mo. Wa ko na. Kumpra me. Wa mo ilabot og mamalit mi ba kay wa dili inyong kwarta. Ah, ari mi be. Dili lagi. Bawal. Anong iisog man kay mo? Ari lagi. Ha? Kung maunsa mo diya sa dalan, kinsang kargo, ha? Ayaw lagi kilugan ang amuang Eh, na. sige na dem. Hawa mo me. Hawa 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 hawa. Kung kuan-kuan na ha. Wala may checkpoint dire kay bukid ba ni? Anong magiging mo nang gikuan susi? Susi ni mo. Amin na. Ayaw. Dili Ayaw. ko musugot nga magpadagan-dagan kag motor, maunsa mo diya sa dalan. Sa baon sa kabalo ko mo motor bisag hubog ko. Amuan ang territory. Dili pa kay ko hubog. Nakainom ra ko. Dili ko hubog. Deb, sige na, Deb. Ikaw dai babaeng buhat ka, babaeng Ay, buhat nimo. pagbuot kay dili ka maginom. Tama. Sige, huli ko dako mo. Wa may labot. Kuan kuan ang kuan kuan be. Kuan. Dili ayaw gihatag. Ayaw. Ayaw dili na ihatag dapat. Amuan ni. Ah, anak pa. Ayaw ba? Di unsa man gyud ay problema ninyo. Ihatag nimo na o dili? Ha? Ihatag nimo na o dili? Hatag lagi ba? Unsa may trip nimo sa akong motor? Ihatag ba? Ayaw lagi ba? Ano imo man ang gipahiusan? Ha? Unsa man? Unsa nang trabaho nimo diha? Ha? Ano imo nang Sige na, gipahiusan? Deb. Wala kay karapatan mo pahiyos kay ako aning motor. Okay, imo ang motor, pero hubog ka. Makabangga ka diha, ayaw ikaw ra disgrasya. Kabalo ka mo drive, pero problema kung makadisgrasya ka, wala problema. Oh, unsa man na ano? Sir, sige na po, sir. Wala dili ko makuan gyud ana. Sige na ba? Sige na, be. Oy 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 oy. Anong naghubo man ka? Anong naghubo man ka? Ha? Balik sa motor, balik sa motor. Balik diri sa motor, balik, balik sakay, sakay. Ayaw gusto na. Kapara makal... Dili, Dili dili. ka dakpon ba? Balik diri, balik sakay, balik sakay. Hawa mo. Hawa, amin na. Dili na pwede lagi hubog na mo. Sakay, sakay, Ha? sakay, sakay, Dili sakay. na. Alin na, tara mo, lakaw na ta. Abi lang susi be. Sir? Sige na ba? Gusto man kang bayana. Dara na bayana. Ang motor hubog na gyud ka no. Diri, sakay, sakay, diri, sakay. Ayaw. Ayaw na. Sakay na. Sakay. Sakay na, sakay kay mulakaw na ta. Unsa man? Ay namo ko, sir. Ani na lang, ani Sakay na na lang. ba? Ani na lang oh. Kung mobalik ko sa inyong agi, dili na ko ni kuhaon inyong motor, ibalik ko ning susi. Pero kung magahi gyud mo ulo, impound yun nila rin yung motor. Ikaw, wa kay karapatan kay nangita mig ilim nun. Sige na, sir. Sir. Hubog na kay ka ha. Mainom pa me. Okay ra ikaw ra madisgrasya. Ako anang uyab wa kay labot. Ha? Sige na, sir ba? Dire na ba sakay na ba? Brad. Si man eh ha. Isa ra atong kinabuhi. Paminawa ko dili ko hubog. Tinarong niya ako ah. Ha? Brad. Paminawa ko ba? Unsa gani? Isa ra atong kinabuhi. Isa ra gani. Mao gani, paminaw gani. Naminaw ko. Sir, sige. Uli na mo. Kay oh, hubog na kay imong asawa. Uyab nimo asawa. Sir, sige na, sir. Nakainom ra mi. Wala dili mi hubog. Paagyan na ni sir, be. Kay mamalit pa mi ba? Mamalit ra mi sa unahan diha oh. Sige, sir. Gwapo bitaw ka, sir. Oh, gwapo ka, ana siya. Dili ko madala. Dili lagi ko nihatag yung susi. Ihatag ra ko ni kung mauli na mo. Lagi mi mo uli kay amo aning dalan dire. Uli na lang gyud mo, uli. Lagi mi mo uli. Bahala, bahala mo diha. Ihatag ko ning susi gyud. Ihatag ko Sige ni na, Brad. sir. Ihatag ko ni. Ashley, ngano na ka diha, Ashley? Ala dire. Ihatag ko ni. Sige na. Ayaw, sige. Saba diya ba? Ikang bayana ka. Ha? Mukirenggeng ka ng mga manakupay dire. Sige na, sir. Imong asawa o naghubo na. Uli na lang mo kay basin. Ay, Sir. Mo inyo gyud yung gibinuangan ba? Ashley, sir, ma'am, sir, uli na lang mo, ma'am. Ma'am, sakay na dire ba? Gwapo ko ni sir. Naglagot na ko nimo ha. Dili gani ka mo sakay dire. Ayaw, sige. Saba ba? Mura mag... Amo mangguhukam. Ay sigunit-gunit be. Ibaking na lang na motor. Uli na lang Baking gyud na mo. lang. Sige na, uli na lang Sir. gyud mo, sir. Di ko. Paagyan ko ni sir. Mamalit ni sir. Dili lagi pwede kay hubo Leko. na mo. Unya uroy. Man ni hubog. Amin ang susi. Wala man ko na hubog. Sakay na dire ba kay muli na ta. Amin ang susi be. Wa ko na patinan. Wa ko kunin tanan. Uli na lang lagi mo, uli. Ha? Uli. Sakay na ba? Uli na lang. Ma'am. Ma'am. Bakit na ng motor, sir? Dili man. Sir, anong pagya lang gyud ni service? Sir? Amin ang susi. Ihatag ko ning susi ha, nera. Nera. Para magkasinabot ta. Tayo sa nagkasinabot Asa ta. susi? Asa? Nara gani nag-ungot na dire. Ah, Sir. Yeah. Dili na mo lahos dito. Uli na mo. Sige na. Sige na. Uli na mo ha. Sige. Oh, pinay lang. Pinay lang. Hoy. Dire, alay na dire. Tama diri oh. Ma'am, Ano lang mama? pinay lang mo. Ano ma'am? Asa ganing dalan pa uli dire? Tara, straight lang na ng dala na. Asa kini? Sige na, sige na. Dire ang dalan pa uli. Oh, hinay hinay lang. Salamat. Pasubida ba mo? Salamat, salamat. Sige. Salamat, salamat. Hinay lang mo. Salamat. Hinay. Sir, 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 sir.